Oh. Karon nanom ta og kamunggay. Oh, kamuting kahoy. 1 2 3. Dire. Pila man ang kamuting kahoy? Tulo. Tara, 1 2 3. Ya kamunggay. Katurok ta. Pa didto. Pod. 1 2. Kana. Daghan tag kamunggay giturok. Giputol na nato gikan diri. Nakatong kape gikas tuburan. Tara. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Laya na. So wato na nato ang resulta ni kay wantay uwan, kinahanglan tag uwan diri. Napatay kamunggay diri, gisuksok na to dira sa bangag sa kuan niya. Kalatsuchi. Sa tanong. Kani among lubi sobra ra kay ni kay haong naman kayo mo nang di na may makatanom diha kay landong man siya. Di na matamnan. So posible kuhaan ang lubi kay ang ugat sa nasa babaw sa yuta. Kanang mga lubiha pod kay kato ning pagudit putol lang. Kato sa didto daghang kay bunga lubi pero di mi kakuha dire kay daghan man daghang kay manguha. Sisiw ra kay ni. Mo na. Ay saging bangan. Pero na avocado ay dako na avocado. Nay nangka, limonsito, yabana, puhon. Nay lubing gagmay. Oh, dako pagawananan.